Bureau of Fire Protection Cebu City nag-apod-apod og mga pito kon whistle ngadto sa mga barangay aron dali makapangayo og tabang panahon nga maapiki sa katalagman. Ani ang report ni Alan Domingo. Subay sa nasinating mga katalagman sama sa bag-uhay lang ang linog nga mitay-og sa Sugbo diin nanukad ang epicenter sa dakbayan sa Bugo. Mas gipangandaman karon sa mga ahensyas gamhanan ang mga lakang nga daling makatawag og atensyon sa mga posibleng mabiktima o matabunan sa mga nahugnong edipisyo. Ang usa ka kahimanan mao ang yano apan mapuslanon og daling magamit mao ang pito o whistle nga siguradong madungog sa mga tao kon nagkinahanglan og tabang. Kini ang gipangapod-apod sa Cebu City Fire Office ngadto sa mga barangay sa dakbayan. Usang barangay Hipodromo nga gihatagan og usa ka gatos ka mga pito aron iapod-apod usab sa mga mulupyo sa barangay. Matod sa tigpamaba sa Bureau of Fire Protection Cebu City, SFO3 Windel Villanueva nga tumong nila ang dinalian pagluwas sa mga tao panahon sa emergency. This is very timely kay kaning pito makatabang kay dako, especially karong panahon nga isungog ta og tayog o linog, no, matag karon og unya. Lakip sa gitutukan sa BFP ang pagbansay-bansay sa mga tao paglikay sa epekto sa katalagman pinaagi sa pagpahigayon og mga earthquake drill sa kabarangayan. Suportado sa mga mulupyo ang lakang sa mga bumbero pagsiguro sa kaluwasan sa mga tao. Ang barangay committed kayo sa safety and protection sa ato mga constituent. Aduna natin mga information dissemination nga gipangbuhat karon privilege kaayo tanong nga naa diri karon ang ato ang mga taga fire department nga nagkandak og earthquake drill. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.